kayo? Lagi dito ilayot. Dito. Yut, manglingkod sa tao. Sige yun, ang lingkod sa ta. Furnish na kaya karon yun. Gayot, oy. Chika tayo. Ito yut, nakadungo ka sa balita. Gahapon daw yut, naigilugos. Babay, ang nakapan, bata pa kaayo yut. Mo ba yut? Sus minatayot, kakumpiyansa sa panahon. Unya yut, gwapo ang galugos. Kaya ako magpalugos po ko, kaya ako nga o, galawa-lawa na ni. Ako po yut, kagitayan ning kuha. O din mo yut, kung gwapo, nagpalugos mo. Kung matignaw, nagpabarangay mo. Unya yut, ganahan ka magpalugos. Natiguang man ang lugos, katong man ang gutay. Ah, si Berting yut, katuman ng gutay. Oo, mauna siya yut. Grabe na dapat niya gandos yut, oy. Kabuwang na ato. Bitaw? Hala, ang mga marites biya. Kasayo nila ani na nagchismis eh. Sure kayot na diri mga gwapong ulitaw. Wagi turun diri yut diri ay. Ara dis na mo agi dira gol. Sige yut, kay mag-atang ta. Oy mga marites! Hi Marie! Happy sa diri Marie! Wala na po lagi mo diri katapo. Di mo kagikan Marie. Dito ko gikan sa lungsod mga mari. Uy, usa ba na yung gipanchika ba? Anong good Marie? Kabayan gapon, doon ay gilugos. Babay Marie, na ang galugos, si Berting man ang gutay. Kadungog ka na, Mari. Oo mari, kadungog man ko ana. Maayo ganda kay wala patya. Unya Marie. Ay, gitagaan ra sa kabul nga tuba. Unya aslom pagyud. Sus Ginoo. Nya, mga mari, tan-aw na ko ba? Mga sexy man kaayo mo ron? Kuan man gud Marie. Namin nabantayan na mga ulitaw na uli gikan sa syudad. Unya, mga lapas kayo kuno. Tinoda, Mari. Oo, mga mari, oy. Mga anak ni Maring Mirna. Mga gwapo kaayo. Bitaw Marie, mga gwapo kuno nya. Diris la kunong gapuyo. Oo, mo na ilahang balay. Nya, una lang ko niyo mga mari ha. Kay magluto para ba ko? Ari siya may diri kay waton sa tuntuna mo mga gwapong ulitaw. Wagi. Sige Raymond. Ampay. Bye. Sure jud kayot na diri ilang ha. Kuna giyot. Ay, tarayot. Paghinayot. Hoy, Pugi! Kami? Oh, kamu. Ah, sige. Balik lang, Magilis sa midaan. Ako tong usaha. Ha, nagikwarta yun. Wala lagi yut. Bahit sa lang ko. Sige yun kay madar naghangyo kay mga siksir bata. Pasiktikan, pre. Kay may Gcash. Kwarta na ni. Oh, unsa man? Dawi migo, kasi panganin mo di ay. O di si Shin Migo, ang tunga ang apelido Bakay. Just call me Shina Bakay. Ako di si Pal. Ang tunga, apply din ako kay Utog. Just call me Pala Utog. Pawa na be. Kulang may kwarta. Kalain mo yut, oy.
Pahit sa lang tagot. Ay, hindi kay kwarta. Ikaw gwapo, unsay pangalan mo? Tawga lang kog umbak. Ah, umbak. So, dili di magsuon. Dili ay. Igagaw rame. Ako di si Raul. Nag-unsa di mo dire? Kuan magod. Na ganahan ko ninyo kay mga bago pa kay mo nya. Fresh pa kay mo. Kamot. Mga ba di ay? Lightborn na dyan eh. Unsa problema mo gapo? Basi makatabang ko ba? Kuan manggod. Na ako'y gustong paliton ba? Nya, di na ko mapalit. Saman, subaron ta na. Sige, saman. Nakoy kondisyon. Nya, saman. Sige. Tana, magpahipi na ta. Unya gwapo, unsay problema nimo? Kuan lagi? Ako'y kapalit brief. Ha? Wala kay brief? Asa ko no? Wala gyud. Unya gwapo, palitan na to brief. O sige. Kana pang galaylay na kong lagay. Tana. Pero migo, na ay kondisyon. Ate unsam sana. Nya, sugot ka gwapo. Tana, wa may choice. Gwapo, ako di ay. Bawa dia, bili na ka diha. Pahit sa lang ko good. Bawa na ka diha, bili na ka diha. Sus, kada kong ulo-ulo ni mo, oy. Inudod tayo. Ang bayad. Oh, Radre. Suara. Unsa man eh? Snowbear. Ang kwarta, asa man? Ang binibe. Ginahan ani ha. Gusto ka kanay mo ha? Ang ambil tong snowbear be. Ano pabungas bag-aw? Aw ana ba? Bro. Bayad be. Dako ha. Keduhaan biya mo. Oh, sige gwapo, may problema. Wala gwapo. Unsa man eh? Sigarilyo, good. Atay, kapalit ko brief ana. Dawata sa nagod mo, may naa. Di ko dawat na. Keduhaan ko nimo. So, di ka madabat, ane, kaya gusto mo, sige. Ye, kana. So, kanin dyan, di mo gusto, kane. Karton to sigarilyo be. Oh, ana ba? Naraman di ay na. Ano mga pre? Ang mga tao dire pre, mga armasa man dito pre. O lagi pre. Tiunan po ko dito pre. Na pre. Bahay ka ta syudad pre. Sige pre. Oh, nanda kay snowbear pre. Mo ni gihatag pre. Napag sigarilyo lagi. Matay pre. Keduhaan ko pero mao rin gihatag. Pre. Tagan ta pre. Anong kailangan kong gawin? Sus minatay. Hi Marie. Terayot. Wimigo. What's up mga kalog? Salamat sa pag-view! Sa among videos. Shout out na kono ni Pele sa Simo Kanyo og na og sa Basic Dance Company. Ug shout out di ay kay ni Kimberly Satira og ni Ross Bimi Satira. And shout out kay Chanjigo Official and Babs Diaries. Shout out po ko ni Kaimpas. Go. Og di sir Bilijo sir. I love you sir. Shout out po to sa Ara Bakul po og Orlin Vlog. Salamat tag video. Shout out dahil sa Dilipos og ni Kiki ni Wayan og ni Junmar Bilila.
Shout out kay ni Axel Dong Love Sibo.